Boy, kambak boy, kadagan kay mga angin ni mo boy. Anong dagan mamangin kap? May nagmahal sa kuha. Usay wala mga angin. Ug moambak kadra. Tabo na po. Lahi na yun nakabupunta niya. Peaceful atong barangay. Kumusta na kato siya? Hinaot na magmalipayon siya sa gipuli niya sa kuha. Wala dyan nagmahal sa kuha. Kuhambag na lang siguro ko durian. Busugan ako sa durian ay. Yung busuga yun ako ay. Hala, si Tumboy manao. Hala, nagunsam na sa diha. Utukoy, murag moambak yun na si Tumboy ba? Murag dako juga nagproblema sa Tumboy George ba. Tara, agto na to ta. Tara. Walang mahal ang kuha. May pagmambag lang ko sa bangin. Importante pa siguro ko. Boy, ayo ka ambak boy. May istoryahan pa ba na to na? Dili na kailangan istoryahan. Sakita kay kong dugan. Kung kamo na lang mo tampag sa kuha, may pagwa. Boy, unsa na imong gusto na boy? Ang gusto na ko siya mo tambag, dili ka mo. George, agtuusan ako si Cap George. Kaya siya rin makasulbad na. Agto mo na ko yung mga butsukoy. Kap, ay salamat na abta mataga diri Kap. Agtuwa sa si Tumboy Kap be. Kay moambag pa siya sa pangpang. Ha? Mao ba? Kasi dahil lang ganun moambag pa siya sa pangpang. Na-depress daw Kap, pero wow ka balo. Kung sa gidepresan, agtuwa lang dito Kap. O mao ba? Tata, tulo to. Alam ko Tumboy yo. Butsukoy. Boy, kambak boy, kadagan kay mga angin ni mo boy. Anong dagan mamangin kap? May nagmahal sa kuha. Usay wala mga angin. Ug moambak kadra. Tabo na po. Ay pagkapil-apil kap kay wa kay labutan ako problema. Boy, unsa man ay gusto nung boy para mahupay lang din ako nimong gibati. Ang gusto na ko kap akong uyab ang muani dire. Kay mo makasulbad sa akong problema. Dili ka mo. Boy, ay nakabalaka boy kay giadto na ni George. Boy, nanay mong uyab boy. Palangga ayaw nagbata kay dili na maayo. Alangan palangga wala naman kay kuntak-kuntak na ako. Abi man akong lalakay-lain. Nagkakit akong dugan. Unya, naan naman ko moambak pagyapon ka. Ay, taas na kayo. Di na lang kumambak palangga. Ikaw na kabit sa kasawa boy. Ambak na na boy. Kap, di na lang kumambak kap. Kay kumambak ko kap, masulo ni mo ko palangga. Yate ka Tumboy.